Hello, brothers and sisters. Di ako sa among gamay nga uma sa Limonsito karon kay ako dugay nag-harvest, then ako rang usa kay padugay sa atin ni Lakaw. And then na-inspired ko sa itong mga kaigsuonan like Sister Bani, Sister Beng, nag-share sila videos. So ako sad videos ni sa reflection nako sa akong kinabuhi pinaagi sa among mga pananom diri sa uma. Lindot kaayo mag-reflect no nga kita rang usa. And then, samtang harvest ko, nakapamalandong ko nga ang akong sa espirituhanong pagkinabuhi bitaw sama sad sa Limonsito nga lahi-lahi silag pagtubo di parihas na ay mintub na mga gagmatoy gyud kaayo namang mga Limonsito kaninga line gagmatoy siya ug diri sad nga linya naa siya matag-as na mga Limonsito. So ing ana to espirituhanong pagkinabuhi dili parihas although parehas namo sila dungan gitanom, dungan namo sila tanan giatiman namo sila, fertilizer, gitubigan. And then para sa tumbuhing Dios, kitang tanan is iyang mga katawhan giatagan ta niya sa tanan, sa tanang panalangin apan anduna gihapoy wala makatubo dahil sa espirituhanong pagkinabuhi mo sad na sa Limonsito nga dunay gagmay tubo dahil nagkumtubo nya di apod sa itong mga pagpamunga naka-reflect sad ko nga di ta parehas og mga bunga depende sa atong kinabuhi kung unsa ta ka matinud-anon diha sa pagsunod sa kasugon sa tumbuhing Dios. So ang nagmatinud-anon daghan jud siya panalangin, so daghan to siya bunga, mga maayong bunga nga iyahang gi-share sa iyang sikataw. So sama sa mong Limonsito adunay mga nambunga og nindot nga mga bunga, mga green kaayo, mga dagko. Adunay sad mi punuan nga kanira gyud siya nga usa ka punuan nga kuan gyud siya kanang halos niyang bunga is kanang murag daot na gyud siya. Nya wa po siya kay katubo, buhaghag. Nya nakapamalandong ko nga kani siya nga Limonsito sama sad sa kasing-kasing sa tao dili siguro ni siya tambok nga yuta yang natamnan kay wala man gid siya mitubo o wala siya nakapabunga o mayong bunga unya parehas nato lain-lain tagasing-kasing no nya ang pulong sa Ginoo nga atong madawat matag service nat Sunday service o sa atong mga prayer meetings nga ang kining mga pulong sa Dios nga mapisok sa atong kasing-kasing is kung atong kasing-kasing madinawaton sa iyang pulong so makapambunga gyud ta og mga maayong bunga no mulambot ta so hinaot ko maigsuon nga atong kasing-kasing dili ta may sama ani nga kani nga punuan bitaw nga iya mga bunga halos mga daoton jud siya bunga kanang nagdag siya lahi ra gyud siya sa uban namong Limonsito. So ang hinaot ta nga hasta ko natulong ko galingon nga hinaot ko ang Dios kanunay magauban nga siya mga panalangin kan sa tag-usa kanato nga kita dili ta maing-ani sa Limonsito nga dili ta kapamunga bitaw mamunga ta nga kanang makashare ta sa minsay sa pulong sa Dios sa atong mga sa tawo nga wala pa nakabati o ug matinud-anon ta sa iyang mga kasuguan pinaagi sa iyang gugma ug grasya nga ihabubo kanato pinaagi diha sa Holy Spirit nga mo'y maghari sa atong nahon nagkasing-kasing nga kita makapamunga og mga maayong bunga. Praise God, hallelujah. So pagkatahong gay palandungon sa kaayo sa Dios sa kinabuhi tungod kay wala mi nag-expect nga ing-ani di ay ang mga panalangin nga iyang gibubo kanamo mi nag-expect nga ing-ani siya ka mabungahon karon sa tabang pod sa mga prayer request nga sa mga pag-ampo di sa prayer request nga ang tanom sa atong kaumahan magmabungahon walay mga kadaot ang Diyos nagatubag gayud sa sa mga pag-ampo. Hallelujah, praise God. Dalaygon siya sa walay katapusan. Although ako rang usa diri naglaroy-laroy apan ang iyang pulong akong gipanghuptan nagsuon sa Isaiah 41:10 nga ayaw kahadlok maguban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mo ang imong Dios, lig-unon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Hallelujah. Indot kay iyang pulong nimbaw akong balahimo. Kay grabe gud siya ka kana bang powerful nga nagyud kay peace of mind nga bisag ikaw rang usa
ako lahutay ko kurang usa mungari ko kurang usa uli ko kurang usa. Wala di ko na kinusara kay ang Dios nagauban kanunay. So nindot kaayo ang iyahang gugma kay wala gay paglubad para sa mong limonsito nga nilubad siya kay nadaot siguro to siya unsa ba ka to mananap or unsa gani nilubad kay kasagaran yun nindot man yun ang green nga bunga niya kanang mulahi kay bunga na na siya something wrong. So maayo ang Ginoo sa mong kinabuhi mapasalamaton ko kay tungod sa yang gihikam nga mga tao nga naghatag na magpanalangin pamilya ni Auntie Abet ang ko Richard, akong mga uyuan, Paul, Peter, nang nanay, tatay, mga kaigsuon na nako, o ubang pa mga tao, wala na ako mahisguti, pan ang Diyos na sayod silang kinabuhi nga sila kanunay. Naghatag pud og panalangin sa tibok pamilya namo, sa kanatong tanan, ang Ginoo maayo sa tanang panahon, o answered prayer kaayo kay ang Dios nagahatag sa akong big desire. Wala ko nag-expect gahapon na grant jud kay pinagisad sa akong gipang save nga kanang kwarta halin sa lamong limonsito naka palit jud og mountain bike. Hallelujah, praise God. Kay gihika pod niya ang kasing-kasing ni tatay nanay nga ning puno pod nga mapalit jud ang mountain bike kay gamit ako jud kay siya gamit ako ari sa uma kay di na ako magkapoy kayo magbike atong gamatoy na good siya. Thank you Lord, God is good all the time nga ang Ginoo ka matinud-an sa kinabuhi kung kita magmatinud-anon pod sa iyahang kasuguan no. So kanang although naamon ko'y mga weaknesses na ako'y mga failure apan ang Dios mo kanang iyang ni gitugot kay para kita maka-learn sad ta niya sa atong mga weaknesses kay nindot kay ang plano sa Ginoo sa kinabuhi o ang hinaut ko nga kita kanunay magpadayon magdasigon og inspired pa og ubang mga brothers and sisters nga kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi kung unsang iyahang dakong gugma diri kanato. Hallelujah, praise God, thank you guys, and God bless us all.